Giplanuhan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga magtukod og ecotourism site sa kanhi staging area sa Cebu-Cordova Link Expressway kon CC-Lex nga nahimutang sa ilawom sa third bridge sa Cordova site. Ang kanhi tambakanan sa mga materyales ug mga heavy equipment sa CC-Lex ato sa ilang pagtukod sa maong taytayan, gusto ni Gobernador Gwen Garcia nga gamiton sa probinsya sa Sugbo og himuon ng ecotourism site. Gipadayag kini ni Garcia ato sa pagpinirmahay og kasabutan tali sa Kapitolyo ug sa Cebu-Cordova Link Expressway Corporation kalabot sa pagtugyan sa kapin 9,000 kwadrado metros nga staging area ngadto sa probinsya. Ang deed of conveyance gipirmahan ni CC-Lex President ug General Manager Alan Alfon ug ni Gobernador Garcia ug gisaksihan ni Bukal Glenn Anthony Soco, Bukal Tadeo Junki Uwano ug Cordova Mayor Cesar Suan ni adtong Agosto 26. Ang nahisgutang reclaimed nga yuta anaa sa habig sa lungsod sa Cordova ug wala na kinahanglanas sa kontraktor nga nagtukod sa taytayan. Imbis nga tangtangon kini, gusto ni Garcia nga himuon kining usa ka lugar nga magamit sa gobyerno sama sa ecotourism site. This was supposed to have been restored to its original state, but we got clearance from DNR, always in consultation and coordination and collaboration with the municipality of Cordova. Ubos sa maong kasabutan, ang Kapitolyo na ang mag-apply sa mga lokal ug national permits ngadto sa Department of Environment and Natural Resources aron makapadayon ang operasyon sa maong lugar. The Cebu-Cordova Link Expressway Corporation is here, as always, to support initiatives of the province. No? Part of our mission or passion is to support the government. That's why we're here to invest and work with government. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.